Tulog ka mga purok sa barangay Pangdan, Dakbayan sa Naga ang gibahaan atol sa pagbundak sa uwan kagahapon sa Udto. Gibana-bana sa kapitan sa barangay nga mukapin sa usa ka gatos ka mga mulupyo ang apektado sa grabing baha. Ang suliran sa pagbaha dugay na ang gipadangat sa barangay sa Department of Public Works and Highways nga nagpatukod sa super highway nga malagpas sa pipila ka mga barangay sa nahisgutang syudad. Si Femari Dumabok sa report. Kini ang kuha sa CCTV sa panimay nga ila ni Rachel Alguno atol sa pagbundak sa uwan. Misubay ang kusog nga bulog sa tubig sa daan nga kabahin sa gitukod nga superhighway sa DPWH 7. Sa CCTV nakita nga gihandos sa kusog nga bulog sa tubig ang multicab nga iya sa Baneng Alguno. Sa laing video nga iya ni Jezrael Quino Alferez nga napost sa social media, ang kusog usab nga bulog sa tubig nga mihandos sa sidecar nga iya sa Magtiayong Ramil ug Amelin Abria. Wala na magpa-interview pa si Rachel Alguno apan mitataw nga nakuhaan niya og video ang bulog sa kusog nga tubig alas 12 na pasado gahapon sa Udto. Samtang ang Magtiayong Abria miingon nga nagsige pa sila og istorya nitong higayuna apan wala sila makabantay nga gihandos na di ang ilang sidecar sa kusog nga bulog sa tubig. Kani man among nabantayan bitaw. Iukap ang manhole nga. Sige lang jud may focus og tan-aw na unsa kusog jud kay tubig. Mo to pag taod-taod, paglingi na namo diha na ang tubig. Puti na diyong kusuga. Samtang sa laing video nga kuha mismo sa kapitan Alvin Oy Alensunurin sa barangay Pangdan, iyang gipakita ang iyang kuha sa kadako og kalawom sa tubig nga misubay sa superhighway. Misuway unta siya og tubag sa pagpangayo og tabang ni Rachel Alguno nga magpa-rescue tungod sa kadagko sa tubig. Apan wa siya mahimo. Mihuwat pa siya og 30 minutos aron lang makalabang sa dakong baha. Og sa DPWH nga kusog yun ang tubig niya. Amo na sana siya gi-report sa City of Naga. So, wala pa man sila aksyonan ng expressway karon. Kami may na problema na sa barangay. Iyang gibanabana nga moabot sa 120 ka mga mulupyo sa tulo ka purok, Purok 8, Purok 9 ug Purok 10 nga direktang apektado sa pagbaha. Dugay na kining suliran ug ila na kining gipadangat sa Department of Public Works and Highways. Apan hangtod karon nagpabilin pa kini nilang suliran. Midugang si Alensunurin nga hangtod nga dili kini matagad sa hingtungdang ahensya sa kagamhanan. Padayong masinati sa mga mulupyo ang suliran. Basta mag-uwan ngadto, diri walay uwan. May bungi mo, baha nga mo Kaya yung tubig dito, naamay ito, nag-cutting muna sila sa bukid good. Ang iniagan sa nagbaha sa tungod sa expressway. Sa paghanay ning balita, wa pa makuhay og habig ang DPWH. Ang superhighway giingong mosumpay hangtod na sa Dakbayan sa Danau, agi sa kabukiran. Oba ni Philip Patricio Grod Brado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.